Ay, DC. Regards na mga kwigagaw ni mo. Kinsa ikagawa pa? Ay, higher batch ko na to. Si Franco ba? Kaya ba ito kaniya? Ah, ikaw gid Ali. Basig binuang na to uy. Ginawa ko down. Kailan ka sa akong igagaw, no? Ganahan ko siya ni mo, day. Kaso, mauwam siya ni mo kay bright daw kay ko. Nyit niya. Gwapa ba yun? Hoy. Unsa na chika diha? Ha? Unsa man wala ko ilabot ani ron? Nawa lang gani ko kadiyot kay nagpalit og snacks, daghan kay magstorya diha. Wala day Zoe, uy. Nga kong igagaw, manggoan yung si Franco ba? Nang-regard sa itong gwapa nga amiga, si Daisy. Ay mao ba? Uy day, gupuhan na bagi ko anang Franco day ay. Kun manguyab gani siya nimo ba, sugta dayon ha. Anugon, maadto pa lang unya naslain. Day. DC, thank you ha. Nawagi ka mo balibad sa akong invitation. Okay ra Franco uy. Tan-aw na ko nimo buotan man sad ka. Pasensya kayo nga narati ka din ni Mada sa fast food restaurant ha. Kung saon mo, may kaayas budget good. Sa ako running allowance, di sa ko gustong mangayo nilang mama o papa ani. Franco, okay na kita ayo. Di man sa ko himili og kaon. Sige na, mangaon na ta. Then, human, mananatag sini. Okay? DC, taw-taw dun sa gyud nga nagsigitag kuyog. Pwede ko manguyab ni mo? Franco ang tinuod. Nakagusto man sa ko nimo tungod kay buutan ka. Ug tan-aw nako responsable pag-gyud. Oh. Kinsa ka babayhana ang dili makagusto nimo sa? Tinuod? O lagi. Gisugot na ti ka. Yes! I love you, DC. I love you too, Franco. Gabihan ngisi Ay, hapit man maabot sa dunggan. Uy, ikaw ba? Wala lang gyud kay laing trabaho no, basta vacant na to. Magsige na lang gyud kag atubang anay mo sa phone. Sila naman sa akong igagaw, day. Ay, wag yung nagtela itong amiga, oy. Uy, mao ba? Kamo na di si Franco? O, day Zoe, kami na. Wow! Uy, congrats, day! Hala, uy, lahi rag yun. Daisy, uyab na di ay mo ni anang Franco? Ma. Ayaw na lang pag-deny. Kay dunay nakatug-an ako. Huwag yung ka makapugong sa imong gibati, no? Graduating ka na ra ba? Tingalig mauraw niya na rason aron mapadong sawa ang among kahago ni Papa ni mo. Ma, isaad na ako. Di na mahita po. Doon namin kasabutan ni Franco mga dili gyud magpadahang to dili bi makagraduate. Ay siguro alang yun na, Daisy. Kay na mapatyan ka mag-isamahan ni mo ba? Nahibaw na ra ba ka to? Ma. Mao na, Franco. Kung mahimo, di lang kita magpakita og affection din sa campus ha. Namogoy tigsumbong ni Mama. Mao ba? Sige. Waray kaso na ko na, DC. Ang mainong danon ako, nakita. Uyab na taga. Basta baya di ka magpinuang na ako. Pinuog ko taon. Kabuang sa dako no nga magbinuang pa ko sa Beauty and Brain sa campus. Sus, atik. Promise, DC. Di lagi ka binuangan. Mahal ti ka. Mahal kayo. Mahal sa kay ka, Franco. O gisalig ko nimo. Recorded by X Thunder Gaming. Congratulations, babe! Dali aras panahon nyo. Muna kanus alang itong nanguyab ka na ako, di ba? Maugid, babe. Karon unong na takatuig ug niya. Graduate na gyud kog college. Wow, cute. Proud na ko nimo, babe. Okay. Ikaw po. Proud kay ko nimo. Sige lang. Ikaw na po ang sunod mo graduate. Congratulations! Thank you! Congrats, Franco! Uy, makasuya kaayo mo ay. Walang kupas na pagmamahalan. Salamat inyo ha. Ato ta sa amo ron ha. Paghikay sa mama. Babe,
Thank you kay ha. Nga wag kang palibad sa akong hangyo nga musuri din ni sa amo. Siyempre. Ingon man ka na kay importanteng istorya. Huy, kulbaan ba ako? Unsa din na, babe? Babe, mular ka kus gawas. Babe. So, magkalagyo day ta ini? Babe. Sige lang, Kod. Total, para man ni sa atong ugma ang akong buhaton. Babe. Oh, ilang ka magod. Oo. Nagunauna pala gani ko nga malayo ka na ako. Muna na magkikumot ang akong dugan. Babe. Ilang na. Labi to Facebook bitaw. Pwede na ta magtawag-tawag agad para mawagtang sa kamingaw ba? Pero, bitaw, babe. Basta ba ha? Ay, pangitaglai dito. Dakan na pagwapa dito. Babe, promise. Di na may tabo. Imo magkukungkihakan. Babe, pasagti ko, please. Pasagti ko sa kubuhaton. Babe. Day, gamay na lang gid ang atong antuson. Makagraduate na gid ang tulo. Pila na lang gid in taon ka buwan. Magyod. Happy kay ko para na tong tuloy. Friendship goes gid kay to. Mao lagi. Oh. Uy, ngano ka, uy? Grabihag panghupaw, ah. Ninot magod unta ko niya pa lang si Franco in graduation nato, no? Ay, hala no. Okay na nabis. Manawag na to ni mo akong igagaw. So, dili magbuol, okay? Grabe na ginailang gugma, eh. Sabi na yun. Grabe, mura kami niyo na magiging tao ni atong amiga si mo igagaw, ali. Saba mo, uy. Pataka lagi mong tabi. Congratulations, Nato! Finally, nakagraduate na kita! Yes! Finally, nabayra na gid tanan atong kahago. Mao gyud. Guys, sige na ha. Mauli sa ko kay manawag to si Franco na ko. Mangluod unya. Oh, laoy na all. Saba ay. Ano? Atong laag, ani unyo? Ay, sige lang. Manawag na ko later ha. Mag-abot lang ta ninyo, okay? Bye! And congratulations, Dato! Babe, congratulations! Happy kayo ko para nimo. Thank you, babe. Thank you. Pero, nindot unta ko naapa ka din hiya. Babe, sige lang good. 1 year na lang atong paabuton, di ba? Yes, babe. Yes. Gimingaw na kay ko nimo. Mas sigali ako. Gimingaw na sa kay ko nimo. Basta baya naaragyod ko din nagpaabot nimo, babe. Love kay na ka. Love sa kay ka, babe. Gaon sa naman ka, ha? Wa pa ka magilis? Maglaag man ka mo ni Ali ug Zoe. Oh, lagi. Di tabay ako ganahan mo kuyog, babe. Kay basin, masamok imong una-una ba nga naglaag-laag ko din ni. No. Babe, okay lagi ko, ha? Gusto ko nga mag-enjoy ka. Reward na lang sad na sa imong self ba nga nakagraduate na gyud ka. Okay? Sige, babe. Thank you. Mag-prepare sa ko, babe, ha? Kay nag-text na po sila na ako. I love you, babe. I love you too, babe. Oy, Daisy, nagunsa pa man ka diha, oy. Nakay bisita din ni, oh. Gailis pa ko, ma. Nanangid baya ko nimo ha. Manglaag meron nilang Zoe og ni Ali. Ay, oh, lagi. Pagdali diha. Ganina karaman diha. Ato ba nga sa ningin mong bisita ka diyo, importante ko, no? Lagi-lagi pa daw na ko gawas, ma. Babe! Congratulations! Franco? Franco! Franco! Ilang ka magod. Wa ka malipay nga ni anak ko, ha? Bakit kay ka? Ingon ka usap pagkakatuig. No. Isulti lang ako to nimo aron i-surprise ti ka. Nay? Gahapon na gyud ko naabot, babe.
Babe, I miss you. Babe. Kasweet ganyan nga akong pinagaw eh. Nahala, sige. Biyaan una ta mo, ha? Thank you, aning chocolates, Franco. Excuse me. You're welcome, ta. O kani, para nini mo. Ay, thank you, babe. Thank you. Happy kay ko gani agit karon. Thank you. Para good. Tayo pa sa. Ano naman? Mula ka nga, sexy kay imong sulop. Agoy, di kini pwede na ako, babe, ha? Ha? Sexy day ni. Nag-dress naman ko, babe. Di man kinamupo, oh. Siya ba yun? Joke, Roy. Babe, free kang musulob sa gusto ni musulobon, okay? Oh, kunay pabuang-buang dia, mag-ampol na isang daan. Neso, sa bugero. Tara na. Naa silang Ali ug Zoe sa venue. Ha? Wait, ha? Ay, kung na nga, kahibaw sila, ani. Yes, babe. Ikaw rin wa mahibaw. Hala, no. Ay, ikaw, Mike, ikaw mo nag-surprise, babe. Believe ko ni mo. Siyempre, ikaw na guna. I love you, babe. I love you too, babe. Wise men say, but Dili gid ma-explain ang akong kalipay atong hikayon na. Ug wa na ko'y lain pang pangayoon sa Ginoo. Karon, minyo na ni Franco ug may duha na ka anak. Dili na lang kutob, daghang salamat, RMN. I stay. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Daisy nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga nagulahan. Can't help falling in love. Like a river flows. Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamu sa mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining tulumanon. Handumanan sa sagawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O bagay para sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag